Usa sa mga hinungdan kung ganong managlalis ang magtiayon, kay kanang naay usa sa inyo nga dili maayong tigpaminaw. Di ba naay time nga moingon imong partner nga, wa man ka naminaw nako. Tapos moingon pud ka nga, naminaw man ko. Pero ang tinuod, kay imong nadunggan, lahi sa iyang gisulti. Mo na maglalis jud mo. Pero ay gabala ka, kung kanimo ay hinungdan sa inyong panaglalis, malikayan nimo ni. Pero kinahanglang makabalo ka, kung nganong may masipyatan ka nga importanteng mga detalye sa gisulti sa imong kapikas. Bisan tuod sa imong hunahuna, naminaw ka. Unsa may hinungdan? Number 1, di kapoy ka. Usahay man gud, basta kapuyon ta, o natay laing gihunahuna. Di ta ka paminaw sakto. Samot na nga kaapoy kay ka, unya ang mga bata, saba kayo sa balay. Ang TV, kusog kayo. Ug nagunahuna kasi mong problema sa trabahoan. Mawala jud ang imong focus. Imong paris na ay gisulti. Unya pataka na lang kag tando, bisag wa ka sabot sa iyang gisulti. So ang resulta, dili mao ang imong buhaton. Number 2, sayop nga pagtuo. Buot pasabot ani, kanang bitawng nag-assume ka ba? Gitawag pud ni nga makadaot nga matang sa pagbasa sa hunahuna. Nagtuo ka nga nailaing kahulugan ang gisulti sa imong kapikas. Pero sa imo ra man dayon hunahuna, pananglitan, ang imong asawa moingon, nagsige man kag overtime karong semana ha. Kay imo man ning gisabot imong reklamo, mutubag pud dayon ka nga pinasuko. Sala ba dayon ako na, alang-alang mag-overtime jud ko. Kay dali ra nahurot ang kwarta, sige lang nga gasto. Musing ka pud dayon ang imong asawa. Pero ang buot unta niyang ipasabot nga tagahay pud siyang panahon. Number 3, solusyonan diretso. Kabalo man ta nga tanang problema na ay solusyon. Pero dili tanang nakigstorya nimo bahin sa ilang problema nang inahanglag solusyon. Usahay gusto lang sa usa ka tawo nga magpahungaw sa iyang gibati. Gusto lang niya nga makabalo ka sa iyang gibati. Kung unsa man gani ang hinungdan sa problema ninyo, unsa imong himuon aron nahimo kang mas maayong tigpaminaw. Number 1, ihatag ang imong atensyon. I mean, your full attention. Ang imong kapikas na importanteng isulti. Pero interesado ba kang maminaw niya? Siguro dili. Siguro naa kay laing gihunahuna. Kung naa man gani kay laing gihunahuna, ayaw pagpakaron lang naminaw ka. Kung mahimo, biyae sa ang imong gibuhat ug hatagig bug-os nga atensyon ang imong kapikas o hangyua siya sa paghulat sa kadyot. Hindot kayo ang prinsipyo sa Biblia sa Santiago 1:19. Ang matag usa kinahanglang abtik sa pagpaminaw. Number 2, ayaw pagsambat. Kung nagstorya pa imong pares, ayaw sambat. Pugni ang imong kaugalingon. Naara lagi saktong oras para makasulti ka. Sa pagkakaron, paminaw lang sa. Mauni na sulat sa Proverbio 18:13. Kung ang usa mo tubag dayon nga dili una maminaw, kabuangan ka na ug makauulaw. Number 3, pangutana. Kung mangutana ka, mas makasabot ka kung unsay gisulti sa imong kapikas. Siguradong malipay imong partner nga mangutana ka niya. Kaya nagpakita lang na nga interesado ka sa iyang gisulti. Number 4, sabta iyang gisulti. Sabta jud kung unsay buot niyang ipasabot. Matikdi ang iyang linhihukan, matikdi ang iyang tinanawan, o matikdi ang iyang tunaw sa tingog. Usahay man gud moingon imong partner nga okay ra ko. Pero base nagpasabot diay na nga dili jud siya okay. Depende sa iyang pagkasulti. Isa pa ka pananglitan. Kung muingon siya nga, dili jud ka motabang nako. Siguro buot ning ipasabot, nga mo dili siya importante nimo. Mo nang sabdag maayo, kung unsay buot niyang ipasabot. Usahay man gud balihon sa tawo ilang gisulti, kay tungod sa kaikog, o nadala sa kalagot. Kay kung dili nimo makuha yang punto, maglalis noon mo sa nasulti, imbis mag-focus ka sa kung unsay buot niyang ipasabot. Number 5, paminaw jud ug maayo. Ayaw paglingog-lingog, o ayaw paglakaw, bisan pag wala ka makaangay sa imong nadunggan. Pananglitan, unsa kung nanaway nimo ang imong kapikas? Paminaw jud gihapon sa imong partner. Nagkinahanglan nag-igong maturity, pero maayo nig resulta. Basahon nato ang Proverbio 18:15. Ang kasing-kasing sa naay pagsabot, mukuhag kahibalo, ug ang dalunggan sa maalamon, mangitag kahibalo. Number 6, ipakita nga interesado ka. Pakitaig tinuod nga interes ang imong kapikas. Ang pagpaminaw, dili kay usa lang kaordinaryong buhat, kundi pagpakita nig gugma. Kung interesado jud ka sa isulti sa imong kapikas, ang pagpaminaw dili mahimong pinugos, kung dili mahimong natural. Kung kanay mong buhaton, buot pasabot nga nagsunod ka sa tambag sa Biblia nga nasulat sa Filipos 2:4, nga magtan-aw dili lang sa kaugalingong kaayuhan, kundi sa kaayuhan sad sa uban. Kung nakay gustong isulti sa imong partner, unya naa pa siya sa kusina o sa kwarto o nag-CR pa or naa pa siya laing gibuhat, makadungog ka siya sakto sa imong isulti. Manang ayaw lang sa pagstorya. Kuasa ang full attention sa imong kapikas o paghulat ug mas maayong higayon, aya ka mo storya sa gusto nimong iistorya. I-consider ang example sa Biblia
sa Marcos 9:33 hangtod 35. Sa diyang si Jesus may importanteng punto nga isulti, dili siya mokalit og sulti. Maghulat siyang panahon nga makapamatig maayo ang iyang mga apostoles. Iya sa silang tawgon, aya siyang musulti. Og kinahanglan na natong awaton.